nila halos nakasabot. Salamat sa itong sponsor day. Dimension na ako ganina. Of course, sa itong venue, Roadhouse Grill. Salamat sa nisuporta live o online, sa nisubscribe sa mga YouTube. Kung sa Tanan Liga, shoutout nyo yung Tanan. Yo, check din ako ito gayon sa akong to. Palaylay mga balingon. Terus kawan. Drills wala relax. Selby RL. Dian. Sa mga amigo na kay bawon ng isang. Yo, check sa akong wala, palaila. Yo, di shoutout kay Shane Lanik kay Numad. Kinit malingin Jonel Butad ye. Yo, check tournament battle ni. Round 1 sa elimination. Paminaw tatanan. D versus Jethro. Tagahan naman si Mang Pakpak. Last battle of the night. Mari patay. Patay. Diyaw na. Yo, check. Daog ko into si D. Gipili niya mauna. Paminaw tatanan. Respect the MCs. Tournament battle ni. Round 1. D. Yo, may gabi Sprout. Mao dinig nganlan nila Jethro. Ang gidanggid lagi mugnaong ni As Jokray. Buang wa ko mangitag gubot. Nimo ko nahimuot kay naong kay kaglubot introm pakatawa. Kay di siya ganahan og komedya. Unyag tinudon tiga ang pangutana seryoso ka. Di ganahan katawan pero clown kayog dating. Masuko sa diri akan. Naa kay giring magsige pag flow muragi praning wa kay gahi nga linya imong naong ray baging kay real talk. Hinay kay kamo bars. Kusog ra mo sagit. Gikuha ra ka sa Sprout kay ang player nagnihit giunhan ra tika. Kana storyaha legit sunod tarungag suwat ka na ka one hit delete ingon sila. Bias daw ang crowd dugang judges sa Sprout. Bitaw. Pero fuck the judges and the crowd akong giari ikaw kaso ang pamangay kadoy. Imong bakba na pay gatas pati lawon ti karong battle rap. Karon ka malutas kay bulong. Nganong Jethro ra. Nga di mo kuani mabusog. Sa tanan nimong nakontra, ako'y pinakalisod mong para lang mangay ug maiapod-apod akong rhyme putol-putol kay gitagod-tagod. Na ako'y regalo nimo palihog ug sukod. Malas ka imo kung najakpatan. Ayaw na laglimod. Sa buwinas nagbukod ug wa nay grasyang musunod imbis scatter ang ihatag ang scatter iyang unod niya. Pangalan sa iyang grupo Scandrills. Really? Mga batang GG nga sige shit posting sa FB. Hustler nga na sugar daddy mang hustlin kada gabi magpatsupa ra dai sa gidli. Dili nga trip ang babae, yang tripping biki sana all easy money. Respeto sa imong hustle. May na gamit utok. Way mahitabo nimong di maayo basta di ka maginoplok. Tumar lang sa ginoplok. Kung muspit ko na ay thrill, patuyok-tuyokon ka sa akong flat. Karong CD na ang skill lamyan ning Omnislash. Di kay ko may muduwag duta pero kabaw ko muduwa sa litra. Ikaw baho kay ka mustorya kay mong gispit basura walay punto og tumong. Kinahanglang i-update. Pila na ka-battle na gini mo wagi hapon maka-upgrade sa tryouts. Usa ni sa akong ka-batchmate pero partig lirikalay di kanako mag-matchmate. Akong gustong maka-battle katong ginganlan nila Asjo. Pwede rasad si 0MB or si AGC. Si LVR, si Adji ug si bisag kinsa. Skip lang na ako si El Shaddai kay sa finals may magkita. Di
Di ni gara-gara kundi pasibana. Nasipyat ng usaharus kamunggay gining torna. Kailangan elimination game pa sa bara di Cabra. Suway lang niya Jay ug kasabay ka. Wala na round 1 G. Game over na. Yo, pag nakahibaw ako nga si D akong kontra, nakaan ako, damn! Sang magsalig pa ka sa oras, ma-burnout, rakas ka ugalingon ni mong flame, you round 1 game? Yeah. You, what's up, D? Mao di ay nadunot na imong tit, bra. Nakoy nadunggan, kusog man daw ka mo itsa. Score ba? Gets ra, o say sika. Basig, na-flip ra, wakas top ha, sa sige ni mong gamit o sa kabiyawa. Na weak na. Di pa gawasan ako tanan ni mong baho, kaya na imong migo nga siya. Di sadis ka! May marijuana og shabu? Kaya niyang dunganon. Maubitaw na dunot, iya hangipon, ginadaot sa sige kaon, no? Dunot, ngipon, kaon lang mo kasabot, buwang double meaning na. Una, di ba ganahan ko gaw Dobby? Pues, mapasout ka ron si mong gikrave, nakatamak, raga ni stage, nagkanat, nagkadamak, di ka nga i-post sa ilang page. Di nakarni, ni siyas taga norte, gikilaos, kaugalingon niyang korte. Karne, norte, bagtik, pero nasud kasi ang setup, ikaw may nahuga mo rag corn beef. Ngano ni apil, makaugtor na. Gausi ko si, kraman ka spy bitch. May pag-imo ng giroksi, sigurado pang nakaibong nga mahit-hit. Bong nga, mahit-hit. Nakanay ko wordplay akong kontra mong guloid. Told may magkamamulti. Di, ikalimot, pero taas lang kayong setup. Kadaagi, way unod kaysa kuta gagukod sa kong punch. Puta tiningob. Di ni kabaro, niya gusto ka mo tilaw sa bunga. Duwa kay katungod. Katong batil yun ni Robo, nga ka. Sipa kay kaugnaong. Paspas kayo mo spit. Pangutanan ako ba? Kapila you can hits. Una pildi ko si mong kagrupo kay na chow ko sa round 3. Pero tayo sa nasas kagrupo ang gibansi. Matagak ni mo batsi kung mapildi aw. Nimulit ni buong grupo si pamisti. Boss, sabi ko gahi imong giatbang gamay kasakasa unya mawagtang pasa-pasa imong maagdan garara kay nilaktan layo na daw naabdanig. Humana ni nga batil makatumar ni rogalaksan. Tahan. Sana all. Corn beef 5 each. Katoy mong 5 each nga gi-entrance, may paimo to gipalit corn beef. Bugo. Sa di pa na ako sugdan akong round 2 if that's fine. Gusto lang na ako isulti nga mura ka giatay. Us kabuhan kapin ang preparasyon niya maura to. Na puro singkaran tunto harassment man ang imo may kang ipatulpo. Kung ang sprout mo hinungdan nimo sa pag-rap, ikaw ang hinungdan nga no ang sprout gitawag og wak way ko ging na nga nagpa-blind kas kalihukan or wakay kalibutan nga ikaw mo'y sagbot sa katilingban mong bitch please husto na ug na babae boring ka mo ni harsh truth and sad reality open your eyes so you can see mong bars na deficiency ingon sila pa si Kati mong giatagang kag vitamin D inform lang tiga naa ka sa senaryo kung asa na ay gipatay ug ikaw ang biktima mura sad ni chess maong mati na humanti kang duwaan hipuson rati ka sa kainit sa kumbaga sigurado ni matusta hapaks tuod ayon wala ikalanding kumatus ka palak-palak ni kada round bilyag nga tirabinta maong tago lang ara barit emeto iwan manglapos niya kung bala na unsa man kaya pa murag kaya mukat na mga agi gamay kay kag utok mao na akong masulti dako ra kay kag pangandoy og imo kong mapildi nya piling geto pageng giatay mamaligya ra day gampaw piling geto pageng giatay mamaligya ra day gampaw sa streets ka nagdako muram sa kag badyaw kumukonstruct gani kag line siguro ang makabarog dili kay tingog ray kusog nya di ka kadaog kumans battle ninyong risjo si risjo gibuog nga 16 years old pa sa daw ka 16 years old pa ka sure mo ra mga 30 pero dili edad ang basihan mong kaning bata paboran panawag na lang nga sa imong mga amigo daan kay basig kahit mo ran di girabatik kami nuran di garabati kami nuran kay dragging kay kamura sa imong style ko mga annoyed kung ako magsigig wordplay ikaw tong mongoloid ang rap ikaw tong
mongoloid. Ang rap game art form dili drama sang bayanan. Ug kung magbalik-balik na mo angle kamatay na lang ug di mo sulit si Ralph. Ako'y bahalag sulti. Round 2 na ni Detro. Wata akong round 3. You round 2 game? Imo mga sinuwat, mura o Bongbong Marcos, kaya ako'y nakita nga agi. Ti maninisaka na ang presyo sa Sprout, kay tinanom diring maani, o gakamang ko pag ni agi, pero bubawi, maong balik-balik karon sa agi, balik-balik, bisag, Muhammad pa ang muali. Muhammad pa ang muali. Muhammad pang muali. Oh, gatuumog na chok. Doay palabi og ka-filler. Muhunong jud ang Muhammad labi nagniali kay Joe Freezer. Sige pagkugig tinanom. Ha? Sige pagkugig tinanom. Hagui og tagui di kay sige ragdahom sa pagbisbis kay naluro wa katubo ang tanom. Katilaw noon kaskumo awa nimo gidahom. O sige suway og takas. Imong kagrupo wa malutas o sas kagrupo ang iapas. Ako manuntay bata pero mas nanginahanglan pa kaugatas. Mga aspiring kunos maktan puros buaya sa kalihukan mga lami kayo pang pikhan ni bobo ko ni ron tanan na ron sagpaon kas kamatuoran niya. Wa jumoy padulngan kung magsigir mo babag sa agianan. Gikan sa kalawisan babag do daghan ko gilabngan. Pagngan lang mo sa inyong tukar karon gidayo tika diris maktan na ron patsyon ka sa imong lugar. Unya kaya pa tayawan ni Garana sa kung rarara baka ka mo kapapa sa buaya ka dawat ra yawa ka saka na. Unya muingon ka na ako hanas ka mo suwat dumaklaro imong tira nga ahaton saon pag di mapresko ang gawas kung permi bisbisan ng ugat kayang style anis mga uplok ilang damayo nilang ghostwriter sa battle aron dili halata maoy nakadani nyo og hassle nilutawin yung kabangaon niya magali-ali sa gianan siguradong maguba sa kung kargada nga dala makatug ni bisag wala giduka ukal sa matag biyahe gubaon niya lupada yun garahi ukab ka mo ang yawi kay sukad di ma lupad pero min hunat kada atake mo tuwa dool sluwag kay makapasi ma huwad di lang giali ma buwad ni sa kungagi ha kay malas ka unang tikang ni mo sa turna giatbang dayog final boss saktong Muhammad Ali versus Joe Freezer cause I will be your greatest lose. Yo, final boss. Pag-sorry. Yo, kinsada si Detro. Manitubag sa pangutana. Usa ka aspiring rapper nga ganahan sang Mayla. A man with a million dreams. Guwapo. La, Diyos ko Lord. Kaya niyang mubars sa battle pero Rexona di ka afford do ay kumpiyansado. Di ni bugal-bugal ang ako. Gamit kay na nimong Rexona kay manggawas na imong baho kay kung mo react ang crowd sa iyang kontra masuko. Kay matud pa sa iyang storya bias mun mudu atay mong luodoy jidimon. O baka sad boy yan. Alimuot kay kagnaong wala day kay fan. Maong ni settle na lang. Sa iyang style nga perting batia. Magbuhat-buhat og storya para makakuha simpatiya. Katong imong giingnan si Jilly nga nag-crack siya. Hais na ka? Na-snitch siya rebulong. Kumpiyansa ra. Ug madakpan no tao. Mapiyansa ka? Marites kay anda ko. Karon ka mahuwasan. Ay buhatado nga pidiyan ay mubabag sa imong dan sa pagpamukot na kog storya na ay nadakpan na wag may kayog matawan kay lotsanan mo. Choose your fucking words. Di ka angayan. Kung abunda mo sa inyong source, sana all na lang. Ikisan ko na imong pangal sa akong pagkabirador. Tak-tak nakas posterway, naukas tirador. Wa magets? Bugo ka. Manay sikreto sa winning formula. Ako'y solusyon sa imong problema ug maghikog ka. Kay lami ganing iugbok inganing klasiha sa tao. Sigpasif ano yung flow nga galatagaw. Sigpasif ano yung kay lami ganing iugbok klasiha sa tao. Sigpasif ano yung ideas nga galatagaw. Imong flow nga mabaw pakauwaw sa akong kalawon patay mo sound. Shit. Patay mo sound. Kay dili lang usaw
Kay sa kadaghag what if dili lang usa ang tubag sa pangutana. Kay what if wa ka maapil og rap, nagtinarong kag eskwela. What if maapil ka staff, mas malipay pa imong mama. What if ni back out ka, di unta ikaw ang malataan karong gabi una. Mao kana di unta ikaw ang malataan karong gabi una. Kanang style nimo nga singka-singka. Sige na ako na buhata. Humanti kang ibadibag diretso kas Bartolina. Umanti kang ibadibag diretso kas Bartolina. Mag-abot na imong ginhawa hangtod dugo na ipansikma. Makaingong gikag sana may bukas pa buang magbuntag tagkulata. May daghang saksi. Yo, naay daghang testigo na si Ralph ang crowd og judge. Nindot kay ning negro kay ang bunog mo camouflage. Ang bunog mo camouflage. Ug mao ni resulta nga giatbangan ko wak cause of death nay kag suwat. Yo, gipadakog tarong sa ginikanan, mapaliton sa iganahan, si mong pagtipas lain nga dalan, unsa mani mong nakuha. Wa na'y kadaganan, ug napuno na sa luha, wa maminaw sa ginikanan, na wa natabunan, nanuog yuta, yo, round 3 game. Nay muhilak sa matag tipak, kay laki kining staff. Ihatod ko ni sa pikas, kining scorer, kay sa bracket ni i-drop. Tibuok tribo ang nisalig, way makuha bisag half. Ang akong kinumo kay perminting nakaap. Paigog makahi kay layura kayong gap. Kining piyait palubog na mga hagit gapadong pa kulatahons ka kusog ka sa kasakit ka utumba deres turna nakiglumba ang resulta malubong ra. Kay real talk kasagaran sa mga rapper deres maktan kay puros totyo. Ug usara pud kas bunga. Giahat ra nilag po aron ng cash prize silang matunga. Ang nakamalas day duha ka barumbado nga scoundrels nagatang diri sa duwa. Maong kining mga nagsubay ra sa turna kay walay cash prize nga makuha. Busa, hapsaya og hipusa. Mga gama nimo saktuha. Maong bangadi ka, sakakay ka, gara maoy giuna. Karon dilit nya mapit bisag ingon pagpahangyua. Pero kunik Japon si event kay nagsalig ras pa sa ilua. Iwani ka lusot sa tryout. Unya direstor na kay nasingit. Dini mo deserve ka na nga spot. Run tago sa kilid, sige pa kay wa magnihit. Shots nga walay limit, taga bang bang sinyuhang spot bisag lights walay mabilin. Sa kong right kay maapiki, akong imong height di panghaligi. Ang ka hype kay slide murag CD kada fire kay Stephen Curry maong night kamo pa uli. Unya, di ba taga-dagat ka? Aw hili pud ka galawm-lawm. Kay tanang 14 anyos diri sa Mactan, ikaw man kuno man tigsaw. Unya, tungkad ra, bungkag ba gito-gito pa ang buang, di ka ba manglungag? Ciao! Kaya gihatag ni Boss Biog ni Boss Ralph. Lisod-lisod doon ingat sas. Wa na lang pud kumupas. Ako'y bahala mo humanog mo guba. Diti ka undangan mo ragbabay nga bitch. Biyaan ti ka nga magluha. Yo, check! First round, elimination. Para de Cabra 2. Tagaan ito masiba bakbak. J-Tro versus D. Judges. Fine. Sige tingan. All 3 rounds Jinro, wala itang storya, maklaro raman sa mga multi, mga punches, susunod, dili, sayang ang oras, so nakuha sa niya momentum si Kato, Moto, dire. Yo, Biwin, balik ha. So, ang akong gipili, aray ko dere kay katutangan na limpyo kay ang mga linya onya iya mga multis nakauyon kay ko sa tanan multis niya onya puros duot. Ang taas man iya mga yang setup sa multis pero nindot ko siya paminaw onya na siya punto ba. So, all 3 rounds aray ko dere.
Yo, should die Sprout. Bilan ako per round. Ako lang overall. Pag-tier ang duha. So na-starter si D sa round 3. Sayang sad. Pero all 3 rounds still VR. VR. Jitro. Na siya stage presence. Grabe yung improvement po. So props gapon kay D. All 3 rounds Jitro. Yo, as you Symptomatics Proud. First round, 50 kita siya taglahon pero turna ako para ako lang mas labaw si Chitro sa iyang stage present o rhymings dool technical si di pero kuan mo siya kanang taasan na ko sa setup siguro kuan lagi niya ng dili lang kaingon do kayo murag nakuangan ko niya na kapa pa siya ba asa siya kadung round 2 mas angat na ako si D sa Jitro ba naagi kuan Jitro na siya mga bago-bago na kalaki nga style nga rhymings nga gidua gid niya ang sentence nga igo gid sa round 3 Jitro ka to so round 1 and 3 Jitro round 2 hatang na ako ni D props para kay D. Yo, check. Tagaan to masipang pakpak last D versus Jitro. Judges decision. Ako sa judge, uli na. 4-0. Jitro advances to finals. Quarterfinals. Tagaan to masipang pakpak.